Hello mga ka-ports, welcome back to my channel. Aniya kami karon sa merkado mga ka-ports. Nako kayo, nangili mi og sandal mga ka-ports. Og nakapili na gid si Pobreng Hilas. Ibayad na siya kay nadagit siya sa 100 tanan. Bargain ni mga ka-ports. Lakaw na siya, murag mabali na sa naglaing pwesto. Ako sunod lang ko kay wa man koy bodyguard naman ko. Siya may bida ron adlaw. Ako ni siya, sunod ni Orong pag siya. So ay paabot ni siya na ako. Ay salamat, paabot itaon ko. Samtang lakaw siya. Pagpadong nasa ni siya, mukay, kining kurma, mangukay ni. Ukayo na po niya ron, ukay-ukayon. Padong lagi, ukay-ukayan lagi, daan pa ko. Ukay na gini, ukay-ukay na padong. Ako na receipt, sila mabayad niya. Kaya kaport doy, soda siya sa ukay-ukayan. Pamili na siya ukay-ukay. Ako sunod-sunod lang. Ako lang itig video niya. Kay siya may pamili rin ukay-ukay. Sa irong buhon dahil niya rin. Piliagi yung taro nga, karang nindot. Ayay, murag big shit. Yan ang grabira oh. Baliton mo ka ni Niyar. Di ba ka ni Niyar hikap-hikap. Ayun. Marag nasi kita tanaw. Siguro si marag nangita ni siya skuhan kanang tigbantay. Sige siya. Ito mangita ako lang na. Big shit niya yung piliyon di ay. Nagana kayo mga okay diri mga kapurdoy. Tara ni sa merkado open. Bag nasad. Naghanag bag mo na kay bag niya. Miliin sa kagbag. Ay, murag duhay bag ani. Duhay bag, Ano sa lain bag dayo wa sa kawiyon. Karon bali na sa siyas mga short. Wala man siya kawiyon sa bedsheet of sa bag. Short na sa niya. Pili na sa karon. Tanaw niya, parang nindot siguro nila. Parang kamay ra ka na nimo. Sukod parang sukod na niya pormahan eh. Pupong bag. Parang yung feeling din ako niya sukod niya. Di ba kanina mo order sulog na ni Pobreng Hilas mga ka-ports. Sakto mo. Mapalit pinaron mga ka-ports. Karon paso-paso na niya. Marami may apel of buwan. Miss Lapu-Lapu ayan na niya. Paso-paso ka na niya. Yun niya. Magpalit ko niya. Thank you for